ang pagtuo nga sustainability sa kalibutan lahi kaysa sustainability nga gisgutan sa katawhan sa Ginoo. Adunay mga ministro nga nag-ingon nga dili na ta mangandam. Nakadungog mo? Dili na ta mangandam kay sa panahon unya sa krisis pag-abot sa sandalo mga kaigsunan, sama kang Elijah nga padadaan ta og mga instrumento para mabuhi ta. Apan aduna po'y opposite nga side mga kaigsunan kay sa panahon nga gipakitaan si Pharaoh, ang king sa Egypt, gipakitaan siya nga adunay unsa? Hulaw o kagutom sulod sa 7 ka tuig, gigamit niya si Joseph para mangandam kay aduna pay panahon nga mangandam katong ma-harvest nila mao to ilang gamiton unya pag-abot sa crisis. Unya nahitabo. Dili miracle makiigsunan ang nahitabo kang Joseph nga gigamit siya sa Ginoo para mag-uma ang tibuok sakop sa Egypt para ma-provide ang pagkaon sulod sa 7 ka tuig nga hulaw. Og ang mahitabo sa katapusang panahon pag-abot sa sandalo, dili sama kang Elijah diretso, apan nga padadaan rag uwak magdalag tinapay aron ipakaon sa iyaha. Dawbig ang mahitabo, pareha pa kang Joseph nga kinahanglan mo umasa ta aron nga ma-provide ang atong gikinahanglan pag-abot sa di na ta kapalit og kabaligya. Apan makiigsunan atong i-assured nga ang nahitabo kang Elijah ug mahitabo kang Joseph applicable sa atua. Atong i-assured nganuman pag-abot sa sandalo mga kaigsunan o balaod sa Domingo, ang kanang gitawag og kanang pakan-o na ta sa instrumento pinagi sa uwak o pinaagi sa mga angel nga pare magpakataw lang nga moadto sa ato magdalag tinapay sa panahon na siya sa lutusay. Pero ang panahon mga kaigsuonan sa dihang gipasaka pang balaod napay gingon didto nga di ka kapalit og baligya, dili man na diretso nga persecution diretso, di man nating lutos diretso mga kaigsuonan. Mao man na ang panahon of testing kung dawaton makasurvive ba ka or dili. Wala pa'y balaod sa patay. Balaod pa lang nga kung dapat magsimba ta sa mopahulay ta sa adlong Domingo tanan walay trabaho. Sunod, ang mga katawhan sa Ginoo, ga-work man gihapon, gabalay-balay, gamensahe, atong pahigpitan, butangan natog penalty. Nanay bayad 500, ibutang natog 1,000 anang panahon kay taas na. Maka-afford man og kuha ng Adventist, maka-afford man og bayad sa 1,000. Kay nganong maka-afford man? Na may uma, na may tanom, mag-barter man. Mga kaigsunan, karon ang panahon sa pagpangandam, kay karon ang panahon sa katapusang panahon. Again, isummarize na to, sa dili pata, moabot, bago mo balik si Kristo, unsay mahitabo sa katapusang panahon o kanusa nagsugod ang katapusang panahon. Unang-una makiigsunan ang giingon ni Apostol Pablo, first, sa iyang giingon sa ikaduhang Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 2 ug 3. Nag-ingon dia sa versikulo 2, nga dili daw ta mabalaka o mataranta, ingon ni Apostol Pablo, nga magsigi og hunahuna. Kay kaning giingon niya nga mapadayag ang tao sa sala mga kaigsunan si kinsa man ni nga gisgutan ni Apostol Pablo sa bersikulo 3. Mao ni ang papado nga napadayag ang man of sin nga mupuli sa lingkuranan sa Dios nga nag-angkon nga siya Dios, napadayag ni adtong 1798. So na makita nimo nga katumanan sa gisulti ni Apostol Pablo nga natas katapusang panahon. Dugang ang Daniel 7:25 natuman na nga sulod sa 1260 ang anak sa sala o ang tao sa sala mapadayag og pinaagi sa wali sa mga reformador nga sila ni John Wycliffe, ni sila ni Martin Luther, ni John Huss, napadayag ang man of sin nga mao ang papado, nga mao ang pope makaigsunan. Pinadayag kapitulo 7 makaigsunan, sugod sa kapitulo 6, ang ikatunong nga silyo nagpakita
nga naa natas katapusang panahon. Nga adunay earthquake 1755, natuman nga adunay linog, adunay pagngit-ngit sa adlaw ni atong 1780 ningit-ngit ang adlaw. Nangahulog ang meteor 1833, natuman mga kaigsunan. Ikapito na lang silyo ang atong hulatan, mga igsoon. Maunay ikaduha nga timailhan nga naa natas katapusang panahon. Ikatulo, sa atong panahon diri ni increase. Daniel 12 dito no, Daniel 12 bersikulo 4, nga daghan mo dagan ngadto nganhi og ang kahibalo mo uswag. Kanusa ni uswag ang kahibalo sa katawhan sa kalibutan nga magpaila nga naatas katapusang panahon. Kanusa ni adtong 1800 nagsugod ang kining mga sakyanan nga nadiskubrihan ni Henry Ford. Si Ford ang una nga nakadiskubre sa automobile kanang sakyanan mga kaigsunan og timailahan nga naa natas katapusang panahon. Nga gitagna po ni Jesus Christ sa Matthew 24 mga kaigsunan, natuman. Adunay gubat nasod to nasod, natuman. Ang adlaw mo ngit-ngit gisgutan gyapon sa pinadayag kapitulo 6. No? So nakita nato nga naa nagigtas katapusang panahon? Nakita ba nato nga naa natas katapusang panahon? Kung high-tech nagsugod sa 1800 ang Amerika, mas high-tech sa atong panahon karon. Timailhan nga katapusan ng panahon kay katapusan ng ulo nga gisgutan sa pinadayag kapitulo 13 nga mao ang papasi. The last head o katapusang ulo sa Roma mao ang papado. Iyang panggobyerno ikapito nga mao ang papasi. Last head, wala na ikawalo. Mga kaigsunan. Ug unya gitagna sa pinadayag kapitulo 20 nga apil siya itambog na dito sa kalayo. Buot pasabot last na siya nga gobyerno nga gamiton sa yawa para lutuson o linglahon ang katawhan sa Ginoo mga kaigsunan. So nagpakita nga katapusan na gyud. Katapusang adlaw naman ta. Ang unang pangutana, unsa atong buhaton? Ikaduha, unsa ang atong gikinahanglan para nga inigbalik ni Kristo andam ta? Okay, mao na ang dakong pangutana kanatong tanan. Una mga kaigsunan, diri sa ta sa tubagon sa nato ang unang pangutana, kining unsa man ang atong gikinahanglan. Now, ang atong gikinahanglan number 1 nga kita masiliuhan. Unsa atong gikinahanglan? Silyo mga kaigsunan. Unsa man ning silyo? Ang silyo, ingon pasulat ni Ellen White, ang silyo daw dili ni siya mautong makita kanang itatak diri sa atong agtang. Unsa ang silyo? Ang silyo mga igsuon, settling of the truth. Meaning, ang pangutana, kanusa nagsugod ang pagpangsilyo nga gisgutan sa pinadayag kapitulo 7. Ang kapitulo 7 adunay anghel diha nga giignan niya ang upat ka angel nga ayaw sa ibuhi ang hangin. Katong ang hangin, sige nang hangin represent political commotion, no, kagubot sa politika, tanawa ganing politics karon di na magkasinabot. Ikaduha, strife, no, panag-away kay Allah, manggiaway tanawang Amerika, grabe kagubot. No, kay nganuman ang mga tao dili nakasabot ug unsa na may tungod sa ilang balaod nga nagkontra-kontra na, no, pagtugot nila ani napoy mo dili mo sugot nga mga tawo tungod sa ilang grabe ka liberal ang ilahan noong mga balaod nagbangga na, hinungdan nga ang mga tao gaaway na, strife. And then sunod is war, kagubot mga kaigsunan. Now adunay angel nga gikan sa east na ingon nga ayaw sa kay wala ato sang silyuhan ang kining 144,000. Unsa ganing silyo? Settling of the truth. Kanusa nagsugod ang Adventist? 1863. Meaning mga kaigsunan, didto nagsugod og silyo ang Ginoo. Kay ang Sabbath, according pa sa tuang pioneer, the Sabbath is mao ang silyo sa Ginoo. Kay ang Sabbath nga gisgutan o sign nga gisgutan sa Exodus 31 verse 13 og Ezekiel 20:20. Ang original niya sa translation, ang meaning niya, ang Sabado o ang sign mao ang marka o ang silyo mga kaigsunan sa Ginoo. So,
Nakita na to, nagsugod siya sa 1863. Ang tanan nga ni dawat sa Ginoo na silyuhan. And another term, settling of the truth. Meaning, dapat sa pagsugod natog alagad, isitel na nato ang tanang kamatuoran nga gihatag sa Ginoo. Dili nang atong tulug-tulugan. Mao bitang giingon si Jesus Christ, bulahan ang nagtukaw sa wala pa siya ni balik. Nganuman, meaning watchful gani, kanunay nagatuon sa pulong sa Ginoo para makabalo og unsay mahitabo og unsay angay buhaton mga kaigsunan. Mao bitaw ng pangutana, nganong dili man tanang Adventista na sitel sa kamatuoran? Nganong dili man tanan na silyuhan? Mao nay pangutana. Kamo sa naglingkod diha karon, nganong dili man tanan masilyuhan, Brad? Why not all Sabbath keepers will receive the seal of the living God? Nganong dili man? Tanawa akong basahon ha. Not all, dili daw tanan nga nagprofess nga nagbantay sa adlaw ipapahulay pagasilyuhan. Okay? Adunay daghan kadtong nagtudlos kamaturan basin apil ko ani. Ni adtong who will not dili makadawat sa silyo sa Dios sa ilang mga agtang. Kay aduna sila'y kahayag sa kamatuoran, nasayod sila sa ilang master, pero walay corresponding nga pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Kini sila mga familiar sa propesiya at by a well-ordered family, they might present to the world the influence of the truth upon the human heart. So, ang kulang din na itong mga Adventista nga ang bunga o buhat sa atong pagtuo. Now, tanawa ha, dili ka makausab sa imong kaugalingon, dili ka makapalangit sa imong kaugalingon, pero pwede kang makaserbisyo sa Ginoo. Maura gid na imong mapili, mga kaigsunan. So, karon pag ingon sa Ginoo nga pagpangandam, so imong buhaton ang pagpangandam, bisan di ka kausab sa imong kaugalingon. Now, ang pangutana, unsa man ang atong pagpangandam, kay kabaluman ta nga ang atong gihulatan nga adunay balaod sa adlawng Domingo. Nga moabot mga kaigsunan. Akong basahon sa sulat ni Ellen White, ingon diri sa Last Day Events, no? Last Day Events, page 108. Ingon diri mga kaigsunan, para ni sa atuang tanan. Mao ni ang pinaka-importante pod. Ingon diri, again and again the Lord has instructed that our people are to take their families away from the cities. Sa Bisaya pa, sa makausa ang Ginoo nagsulti kanako o nagtudlo kanako nga ang atong katawhan, no, ang katawhan sa Ginoo dadon niya iyang pamilya layo sa mga syudad. Didto mo puyo sa adapit bukid. Orang-arang ta diri kay dili man ni dagko nga syudad. Di ba? Sunod. Nga diin sila where they can raise their own provisions, meaning makapatubo tagtanom aron mautoy atong kaunon. Kay nganuman, unsay rason? For in the future, the problem of buying and selling will be a very serious one. Kay moabot unya ang panahon nga di nakakapalit og kabaligya og seryoso kaayo ni siya. Daw bi mga kaigsunan, before day tahatagan sa uwak, before day tahatagan sa mga angels nga daw sama sa tawo, kinahanglan pa man dayta mag Joseph mga igsoon. Di man dayta manglaktod katong giingon sa ministers, ay mo kabalaka. Ayaw mo kabalaka. Kay pag-abot sa sandilo, ay na mo kadtog bukid, ayaw na mo pananom. Ayaw mo kabalaka. Kay ang Ginoo magpakaon sa atwa. Kinahanglan mananom kita. Pero atong paninguhaon nga pagpananom, katong masustain atong family. Mag-desire ta na makaigsunan. Dili lang parehato ni katong thigh ba akong balikon. Ang thigh iyang gihimo. Ang 200 square meter niya, Brad, kanang sa isa ka plot, lahi-lahi nga tanom. 1 meter, 1 meter, 1 meter, 1 meter. Kana iyang gipasunod ang iyang tanom, labi na kangkong.
Karon makaharvest ko karon nga adlaw, sunod adlaw makaharvest. Kada adlaw siya ga-deliver dito sa town or sa barangay. Pag abot niya didto, mahalin diretso kay kabalo man siyang organic. Kani por isa ka tanom, ang carrots pod pasunod, carrots pasunod na pod, carrots kasud pasunod. Ang isa pod niya ka plot, naglahi-lahi pod ang tanom. You know what? Bisan sa 200 square meter niya, nabuhi niya iyang pamilya, unom sila kabuok gapuyo mga kaigsunan. Walay fertilizer, walay spray, natural iyang gamit. Gapanguha ra siya tae sa mananap, iyahang i-compose, hantod na provide ang gikinahanglan sa iyang pamilya. Di na magpalit sa market. 200 square meter. Daw big isa ka hektar. Enough kay di ba? Makatanom ka una, di man kakapalit og binhi karon kay lisod man. Unsa imong buhaton? Mamanguha ka gabi, tanom ka gabi. Pila ka linya. Sunod, lutya, pila ka linya. Saging, pila ka linya. Unsa pa nga mga tanom nga matanom, balanghoy, duha ka linya. Unsa pa gyud nga matanom nga dili ka mo palit og binhi, pangayoon ra nimo sa imong silingan. Perting daghanan, kamote. Unsa pa gyud? Batong, makapangayo ra man kag liso ana, di man na GMO, muturok. Aw nay GMO, napoy dili, pero mabuhi gyud ang batong. Ang Bagyo beans, nasulayan na pud ni Brad, nga mabuhi gyapon siya, mulahos gyapon siya. Ang atuwa lang yun, patambuko na to ang tanom. Mga herbs, nga pwede nimo matanom nga mangayo ra kag liso. Katuwa tong unahon. Dili tang mo palit atong seeds para nga makatanom ta aron atong ibaligya. Dili na mao ato ang pinaka first nga atong buhaton. Ang atuwa is masustain ang atong family pagkahuman dayon ang sobra aya day nato ibaligya. Kay makabaligya pamantaron. Pero ato yung paninguhaon, mga kaigsunan, nga masustain ta sa dugay nga panahon, sa panahon nga ang balaod sa Domingo, grabe pa ang iyahang kanang epektibo mga kaigsunan. Kay panahon sa persecution mo, daga naman ka. So pag daga nimo, kinilutusay naman, kana ang panahon nga mag-expect ka nga ang Ginoo magpadala og magpadala og angel para isustain ta. Og written na siya. Di ta mabalaka na nga panahon. Pero kanang panahon makaigsunan nga pinugsanay, dili pa ana dapat mangandam gyud ta. Kay gitagna na rabang daan sa PK makaigsunan, gitagna ng daan nga daghan unya mo bali ug mulapas sa balaod sa Ginoo tungod kay walay kaunon ug walay suoton. Naunsaon na lang mga kaigsunan kung dili ta andam kay wa tay kaunon. Og dugang pa nganong dili ta mahadlok anang panahon, sa panahon na sa tinglutos at least na provide na nato atong pagkaon, na ready na ta, naa pa mga kaigsunan maandam ang atong mga kinaiya. Ingon pa sa Adventist Home sa sulat ni Ellen White, page 137, walay usa ka nga nagpuyo sa syudad, out of 100, walay usa nga nangausab ang ilahang physical, ang ilang spiritual, ang ilahang nga nagpuyo didto sa syudad. Imagine, wala sa 100. Mao na nga, mas paspas daw mausab o magtubo ang mga katawhan nga nagpuyo sa layo sa syudad. Kani mga kaigsunan realidad ni kay tanan sa syudad karon grabe ang temptation, especially ang cellphone. Kay bisan patuod ug ang mga kabataan karon naa sa sulod sa balay, pero cellphone man grabe ang temptation. Games, no? Games gyud sa mga kabataan karon grabe kay ang mas lingaw man kay kanang imaginative man siya, kanang something like ang utok sa mga bata gadagan perminti ba kay nindot king tanawon kaysa katong tumbalata, kaysa tong Chinese lahi man. Ang imagination sa mga bata karon gadagan tungod sa ilang ginalantaw sa movies ug sa mga games mga kaigsunan. Grabe ang temptation. That's why among mga kabataan gina-refrain gid namo na sila o ginabawalan gid namo na sila og cellphone. Kay ngano magrabe siya makaguba sa utok sa mga kabataan. Now, mao ni ang atong gihangyo, gihandom sa Ginoo nga maandam ta sa dili pa siya mobalik mga kaigsunan. No? Og dugang nga ihatag sa Ginoo sa ato asilyuhan ta niya, gawas ni ana nga nasilyo ta, ang example ana nga nasilyo si Mrs. Hastings.
No, si Mrs. Hastings katapusan nga tingsilyo diri sa Sandilo. Pero gikan sa 1863 sa nagdawat sa Sabbath, silyado sila katong nangamatay na, silyado na to sila. Pero ang last makaigsunan kung ato na sa atuan ng panahon may tabo kanang giingon diri sa last day events mga igsuon. Mao ning naka-advantage sa ato ang mga igsuon. Narao? Those who receive the seal of the living God and are protected in the time of trouble must reflect the image of Jesus fully. Kita nga nakabanta, nakadawat na karon sa sitling na ta sa truth, nasayod na ta sa truth, ang atuan na pong handom nga mausab ang atong mga kinaiya pinaagi sa iyang kamatuoran. Then kay protected man ta sa panahon sa tinglutos. Walay problema. Now, dugang mga kaigsunan, terrain. So, the outpouring of the Spirit in the days of the apostles was the former rain, and the glorious was the result, but the latter rain will be more abundant. Mao na nga dili ta mabalaka pag abot unya makaigsunan sa Sandilo kay musunod ang latter rain, and God will do miraculously sa iyahang mga katawhan ug mubuhat og miracle sa pagwali sa maayong balita. Mao na ni ang panahon sa pag loud cry makaigsunan. Unya protektado ta ani nga panahon pag loud cry na sa katawhan sa Ginoo. So meaning mga kaigsunan, wala tay angay kabalakan as long as imong tanom bread nagtubo diha sa uma. Ang kahadlukan gyud katong dili maandam kay sa atong panahon ra ba karon ang mga kabataan dili na ginatudluan og farming. Ballpen ra og papel ang hawiran. Kay again akong balikon, ang pagtuo nga sustainability sa kalibutan lahi kay sa sustainability nga gisgutan sa katawhan sa Ginoo. Eskwela ko sa unang college, ang amo ang subject namo nga sustainability, dapat makahuman ka sa imong eskwela. Pagkahuman nimo eskwela, mahimo kang professional, magdawat kag 30,000, padulong doctorate nimo hantod magsitinta imong binulan, sustainable na ka. Terting ayahaya, lingkod-lingkod, aircon ang balay, sakay og aircon nga sakyanan, pero makaigsunan. Do you think mauna ang meaning sa complete nga sustainability? Dili gyud. Nganuman, pag-abot sa kagubot sa syudad, what happened? Imong kwarta di nimo mapuslan kay wala na may namaligya ng daga na. Unsaon man nimo, unsay paliton nimo sa 30,000 imong bulan o 70,000 imong bulan, wa kay paliton. Wa na may namaligya. Walay pulos ang imong pagkamilyonaryo ana nga panahon. Mao bitaw nang gitagna ng daan nga ang salapi niya ng panahona di na mapuslan, ipanglabay na lang. Ngano unsaon pa man, gubat na, kamatay na. You know what, paggubat gani ang sunod ana famine. No? Paggubat gani ang sunod ana kagutom, ang sunod sa kagutom unsa man, kamatay. Bisan pa og makadagan ka og wa na kay kaunon pag-abot sa imong gidaganan, mabuhi ba ka? Dili gyud mga kaigsunan. No? Imagine gani ng gubat gatanaw nato sa news, kaluoy sa mga bata. Kaluoy sa mga tigulang, mga milyonaryo unta to sila, pero tungod sa gubat, nagpila, nagdala og kaldero, nagdalag kaldirin, nagbaklay kay mangayog pagkaon didto sa. Pero katong mga tawo nga nagpuyo sa Ukraine nga naay balay diri sa bukid, perting ayahayas kahimtang, nalingkawas sa maong kagubot o kagutom. Maunang ang tawag ganato, mangandam ta 70 Adventist. Mangandam ta 70 Adventist. Di ta magsalig kung unsa ang atong ginabahog sa atua karon. Kay nganuman time will come, ang support gikan sa kalibutan kung Adventista ka, dili na makasuporta sa imuha. Kay ngano, dili na kanila suportahan. Kay kita say said, kita ang katapusang kalaban sa kalibutan. Kung kaniadto nagpila sila tungod sa gobyerno, ilang gikontra ang gobyerno, karon pilahan ta kita ng mga Sabadista. Kay kita ang hinungdan nga nganong adunay mga linog, adunay mga kagubot, kay dili ta mosanong nga mosimba sa ilahang Dios nga mao ang papasi nga mag-respect sa ilahang adlong Domingo mga kaigsunan. Busa magmalig-on, magmadasig, maghinulsol sa tanang panahon,
naghandom ang Ginoo nga ang pagtuo nga gihatag nato, ang kamatuoran nga gihatag nato, mubunga siya og atong cooperation nga magsugod na ta og bungkal sa yuta para masustain ang matag usa ka pamilya. Dalaygon ang Dios og happy Sabbath kanatong tanan.